Langay ang gihimong rehabilitasyon sa mga dapit sa amihan ng Sugbo nga naapektuhan sa bagyong Yolanda tungod sa siraan sa no-build zone policy kay way igong kwarta ang local government units sa pagpalit og luna nga kabalhinan. King Perez, Suginlimi. Gitigom ang tanang mayor sa mga apektadong lungsod ug dakbayan sa bagyong Yolanda alang sa usa ka roundtable discussion bahin sa pagpatuman sa no-dwelling zone policy sa mga coastal areas. Subay sa mga palisiya, kinahanglang mabalhin ang mga panimay nga nasud sa 40-meter easement gikan sa baybayon ug matod sa pango sa task force paglig-on nga gilihok na kini sa mga local government units. They're working for the papers on the process. This is what I like Cebu, no? The Cebu mayors. Ano kung kabantay mo, kung kay mayor ka nang brisog kay sila sa mga pangutanan, passionate kayo. Wa sabgi sa likway ni tribunalo nga nalangay ang paglihok ni ini tungod sa mga natagbo ang suliran ug kuwang ang pondo sa pagpalit og luna alang sa relokasyon sama sa kahimtang sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan Island. Doon na po yung relocation site nga tax deck nga owned by the municipality pero wala mi igo ng pondo para maka-start up it to have it developed. Usa sa mga gisugyot ni Mayor Esgana mao nga iapil na lang unta sa mga international donors ang pagpalit og yuta alang sa katukuran sa mga idonate nga mga panimay. Gisugyot sa miini ang usa ka municipal ordinance pagmando sa pagtukod og kaugalingong evacuation centers alang sa mga guests sa mga beach resorts kundi kadaghanan ini nahimutang sa 20-meter easement. In times of type of signal, no? Doon na gid sila evacuation center or na sila option nga digit sila mo dawat og mga guests. Dugang suliran mao nga kadaghanan sa mga namuyo sa mga coastal areas ang naa gihapon sa mga gidili nga lugar kay di pa hingpit ang pagpatuman sa mga polisiya. Apan matod ni tribunalo, I have to be frank with you. We cannot immediately deliver what we envision. King Perez, News 5. Adi ay mayong balita, wala na'y rotational brownout suman makabangon pagbalik ang mga planta sa kuryente nga nangaguba tungkol sa bagyong Yolanda. Gani, adunay surplus sa supply bisan sa nagsaka nga demand sa kuryente karong summer. Juliet Hanar, Suginlimi. Pero I don't think sa kaning power rights nga. Nipasalig ang Regional Office sa Department of Energy nga dunay igo nga supply sa kuryente ang Kabisayan karong ting-init. Matod ni Antonio Labios, Regional Director sa Department of Energy, adunay surplus nga 246 megawatts. Apan bisan og dunay surplus, giawhag gihapon niya ang pagdaginot sa paggamit og kuryente. Merong tayong sapat na supply ng power for this summer time. Of course, the Department of Energy urges the public to implement energy conservation measures. Gipahibaw ni Labios nga nabalik na ang operation sa mga power plants sa rehiyon ug dili na ipatuman ang rotational brownouts. Nabalik na usab ang power supply sa isla sa Bantayan. 100% na nga nabalik ang kuryente sa lungsod sa Madridejos, 60% sa Santa Fe ug 80% sa lungsod sa Bantayan. But we hope that the target date for 100% restoration is hopefully by the first week in May. Juliet Hanar, News 5. Gi-aprobahan ni Gobernador Junjun Davide ang rekomendasyon sa Provincial Board nga pahamtangan og 60 ka adlaw nga preventive suspension si Dumanog Mayor Nelson Garcia. Ang suspension order gipirmahan ni Governor Davide karong hapon. Ang preventive suspension bunga sa pag-imbestigasyon nga gihimo sa Investigation and Complaints Committee sa Provincial Board sa reklamo sa Vice Mayor sa Dumanog nga si Vice Mayor Efren Hica kinsa mireklamo nga si Mayor Nelson Garcia mao ang ni-appoint sa Secretary sa Sangguniang Bayan nga katungod unta sa Vice Mayor. Pahugtan sa mga sakop sa kapulisan sa Sugbo ang pagpatuman sa seguridad karong Semana Santa. Madin Sabang, Suginlimi. Nagtigom ang mga hepe sa kapulisan sa kalungsuran sa probinsya sa Sugbo alang sa pagplano sa seguridad sa umaabot nga Semana Santa. Gimanduan ni Police Senior Superintendent Noel Galyamak ang tanang mga hepe nga magbutang og mga Police Assistance Center sa mga pantalan hilabi na sa Hagnaya ug Santa Fe. So, I directed all the Cebu Police to provide police assistance centers
in all wards and tiers. Nagpadala usab ang kapulisan og mga K9 dogs aron mao mo-detect sa mga explosives ug sa mga ginadiling drogas nga ipalusot sa mga pantalan. Padungagan usab ni Gilyamak ang mga kapulisan nga mo-inspeksyon sa mga bag sa mga mubiyahe. During the inspection of mga bags, they should assign more people para daghan sa dang ma-inspection. Hugot usab nga bantayan ang mga motorsiklo nga way rehistro. Nasayran nga atol sa Holy Week, mas daghan ang mahitabo nga disgrasya hilabi na sa isla sa bantayan. Muabag usab sa seguridad sa airport ang kapulisan sa Lapu-Lapu City tungod sa pagdagsa sa mga pasahero nga manguli sa Semana Santa. Samtang ang dakbayan sa Mandaue, mo-focus sa pagmonitor sa mga panghitabo ug mga krimen gamit ang ilang CCTV. Madin Sabang, News 5. Itawag karong adlaw sa simbahang Katoliko og Viernes de Dolores kun Friday of Sorrows. Usa kini ka selebrasyon sa pagpahinumdum sa nabangutan nga mahal nga Birhen Maria sa dili pa ang Palm Sunday nga maoy sinungdanan sa Semana Santa. Ang paghandom sa mga kasakit ni Hesus Kristo alang sa kaluwasan sa katawhan. Ang Our Lady of Sorrows mo'y usa sa mga titulo nga gigamit alang kang Maria subay kini sa mga masulubon niyang kasinatian sa mga pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa ulugon kini pinaagi sa pagprosesyon sa imahe ni Maria uban sa pagbasa sa pasyon. Kasagaran kining sa ulugon sa mga nasud nga daghan ang Romano Katoliko sama sa Mexico, Guatemala, Italy, Peru, Brazil, Spain, Malta ug Philippines. Kapin sa 20 ka mga illegal gambling machines ang nasakmit samtang duwa sab kalalaki nga ginudang drug pusher ang nadakpan atol sa gipahigayong Saturation Drive sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office kagabi sa Barangay Dulo Fatima. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gibahin sa upat ka team ang Cebu City Intelligence Branch aron rumbuhon ang tulo ka sitio sa Barangay Dulho Fatima. Ang kabayuan mikabaha og panaghiusa. Hinungdan sa pagkasakmit sa 16 ka muli-muli og siyam ka video karira machines. Wa sila'y nadakpan nga caretaker ingon man mga nanugal sa muli-muli og video karira kay nag-iyahay og panagan. This saturation drive is against all forms of legal activities in the area. Niabot sab og dulan 50 ka pakete sa gidudahang shabu nga nagkantidad og 500 pesos ang matag putos niini ug gibana-banang mobalor ang tanan sa kapin sa 20,000 pesos. Laing nakuha ang 2,000 pesos nga halin gikan sa posisyon sa mga dinakpan nga silang Patrick Abiliar 21 anyos, lumad nga taga Bugo, Cagayan de Oro City ug Mark Anthony Pamposa 29 anyos, lumad nga taga Salvacion, Valencia, Bohol. Ang duha ka samtangang nagpuyo sa Barangay Dulho Fatima. So kani sila is caught in the act nga ingon doon sa ting nga nakadakop is nagbahig nasakpan yung sa ting nga nagbahig doon sa Osaka area doon sa Dulo. Saan is sa drug pusher? Kani sila is makonsider na to sila nga pusher. Nagiraw ito ang kay gaya akong manugod na takapan. Kinsa man tong 30 taong sa ship. Ambot lang. Ambot lang. Sa imo mo ko to. Kuha. Tuloy. Sa timing yan sir niya, naganaoban niya kami, wala niya sir makadagan mo ito. Ray Pasaporte, News 5. Mikonhod ang kriminalidad sa Subo bisan pa sa mga sensational ng mga krimen nga nitabo sa lalawigan. Kini ang pamahayag sa kapulisan. Ang kapulisan nalinghadang hinausab nga mausab ang pagpanglantaw sa katawhan. Madin Sabang, Suginlimi. Mikunhod og 11% ang crime volume sa lalawigan sa Sugbo kung itandi sa samang panahon sa milabay nga tuig. Gipakita ni Police Senior Superintendent Noel Gilyamak ang data aron pagpanghimakak nga misaka ang kriminalidad sa lalawigan. Matud ni Gilyamak, nakahatag og impresyon sa katawhan nga misaka ang krimen sa Sugbo ang mga sensational crimes nga nahitabo sama sa mga pagpanulis ug ang pagpamanhig kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Dugang ni Gilyamak, ang police presence sa mga crime-prone areas ang hinungdan sa pagkunhod sa crime volume. Nakatabang usab ang ilang gihimo nga mga checkpoints ug ang pag-inspeksyon sa mga bus ni pasaheroan. Maayo usab og epekto ang police localization diin ang usa ka pulis gidestino sa lugar nga iyang gipuy-an.
i-deploy na to almost 90% of our personnel in the field. Gawa sa pagpunhod sa crime volume, nisaka usab ang ilang crime solution efficiency kun ang pagsulbad sa mga kaso nga ilang gipang imbestigar. Istrikto ang pagdisiplina sa kapulisan ug pagpaimbestigar dayon sa mga pulis nga nagpabadlong. Nang hinaot si Gilyamak nga mausab ang impresyon sa katawhan tali sa mga sensational nga mga krimen nga nahitabo sa lalawigan. I hope may pakita sa nato sa katawhan na to nga dili kuan ang Cebu province. Doing good. Maging Sabang, News 5. Niya sa Subo ang mga opisyal sa Highway Patrol Group na gikan sa Campo Crame aron mohimo kaugalingong investigasyon sa pagpananhig patay kay Attorney Noel Archival ug mga kauban diin gilambigit sa maong insidente ang Regional Highway Patrol Group 7. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Isip kabahin silang gihimong kaugalingong investigasyon, may bisita sa buhatan ni Konsehal Nestor Archival ang kadagkuan sa Highway Patrol Group gikan sa Campo Crame. Gusto sab nilang masayran ang gihimong fact-finding sa kapulisan ug NBI sa Rehiyon 7 bahin sa kaso sa pagpamanhig ni Attorney Noel Archival ug kaubanan. Sasubmit kami sa fact-finding investigation. So, sasubmit kami sa unit namin. Hindi pa tapos yung investigation namin kaya hindi na wala akong masasabi. Mato ni Konsehal Archival nga may hangyo kaniya ang HPG nga hinabion ang lone survivor sa mong hitabo nga mo'y nagsilbing witness nga si Paulo Cortez. Wa siya mupugong niini apan iyang giingnan nga mananghid una sa NBI. Dugang ni Archival nga wa motugot ang HPG nga ipabus sa ballistic exam ang mga armas sa HPG 7. Apan gikalipay niini ang gihimong investigasyon sa NBI ug kapulisan. So everything it's written here, there's no categorical yes. But they're saying that they are actually trying to look into the details, and that's why they're asking also the logbook from NBI. So I really wanted na madali, but then the lawyers and of course the investigators wanted to be very clear. Si Konsehal Jerry Carillo nga mo'y nangamahan sa resolusyon sa pagpadali sa pagsulbad sa mga kaso may padayag nga ilang gitugyan sa NBI ang pag-imbestigar niini. Mas maayo sab kuno nga mahimog investigasyon ng HPG sa kauluhan ug unta way pagdapig. So I think we will leave the National Bureau of Investigation to pursue the criminal aspect of this case. But as far as the administrative, we cannot prevent the Highway Patrol Group and the Philippine National Police to conduct their own administrative investigation. Leslie Caminada Vistil, News 5.